Good morning ngadto ni Mr. Participant kay Anonymous. Good morning ngadto ni Ma'am Bien, ni Ma'am Arwas Ning, ni Ma'am Shaina, ni Ma'am Jenny, ni Ma'am Maria, ni Alma, ni Mary Joy, og ni Denise. Kamayong adlaw kaninyong tanan og sa mga nagsunod sa hubad sa Damgo Gaum sa Facebook o sa YouTube. So karon ang mga damgo sa nasyutang mga ngalan sa nauna mo ay akong hatagag hubad. Una, si Mr. Participant nagdamgo siya kusog kayong hangin. So matod pa diri sa libro ni Professor Swami, kung may go ka or hapakon ka sa kusog nga hangin, kini nagkahulugan nga matumba ang imong patigayon og magatubang kag dakong suliran sa kinabuhi. So mo na bati kayo ang magdamgo sa hangin nga kusog. So pagampo Mr. Participant kay dili maayo og hubad ang imong damgo. Sunod ang damgo ni Ma'am Bien. Nagdamgo siya og kuto, labaw pang dili maayo ang kuto sa damgo. So ang kuto sa imong damgo or bisan kinsa kanato nga magdamgo og kuto, kini nagkahulugan nga dunay kasub-anan. Ngali dunay mamatay, kay kasub-anan man. Nga dunay kabanay nga mamatay, mao gyud nga hagsa ang negosyo. Kung dunay negosyo, kung magsugod pa lang dili maayo. Nga panagbulag sa mga naghigugmaay. So mo na siya kung magdamgo ka og kuto. Wala meaning sa damgo mabien. Sunod si Ma'am Arwas ning nagdamgo siya og buaya. Kining buaya dili gid maayo sa damgo. Muna siya ang meaning sa buaya. Buaya, pagbantay sa ilugan sa imong kabtangan o sa imong hinigugma. Agoy, dunay moatbang kanimo sa imong negosyo. So muna siya ma'am, kung magdamgo kay buaya, Ma'am Aros ning dili maayo. Pasidaan ma'am, nga dili maayo, magbantay-bantay ka. So muna ang meaning sa imong damgo. Nya si Ma'am Shaina, nagdamgo siya sa auntie nga dugay ng patay. Kining mga damgo nato sa mga tawo nga patay na kuan siya, pasabot ni siya nga nangayo ni sila og tabang kanatong mga buhi or kanimo ma'am nga imo siyang kuan, imo siyang tabangan na yang kalag pinaagi sa pagpamisa. So kamo ra man atong mahatag yun sa mga patay na pinaagi sa pagpamisa kana kung katoliko ka. So na siya basta magdamgo tag mga patay. Nindot lang ang patay sa damgo kung nakita nimo ang patay niya mabuhi. Na sunod na damgo ni Maria, buntis, namo siyang nabuntis siya. Ato pangitaon diri sa libro. So matod pa diri sa libro ni Professor Swami, kung daga ka ma'am, nindot kay ang usa ka dalaga nga magdamgo nga nagmagmabdos, tanyagan siya sa matuod nga gugma ug tanyagan pa siya kamimyoon. So muna siya nindot kay nice kayo ang hubad kung mabdos kung daga. Ang nakabati na aning mabdos ma'am, kun nagdamgo ka nga mabdos unya nanganak kay pasabot ana naputos ka sa libak. Pero magmabdos lang ka, wala ka mga anak, okay ra kay na siya, nindot siya. So muna hubad siya mong damgo Ma'am Maria Mi Amor. Sunod napoy ni si Ma'am Alma, nagdamgo siya nga ayang bana nagbinuang aya kuno nasakpan. Grabe niya ang sakita siya ang dughan. So kanay nani gud ma'am,
kanang imong bana. So siyempre pirmi man imong kauban. Tumatod pa sa hubad dire sa damgo ni Professor Swami, kanang mga damgo nga sa mga butang or tao nga pirmi nimo makita, pirmi nimo ginauna, wala na siya meaning. So may tabo, wala na siya meaning imong damgo kay siyempre imong bana pirmi nimo kauban. So lahi ang mga damgo nga gibudhian ka. So kani imong damgo nga direkta nga imong feel nimo nga asa imong damgo nagbinuang imong bana, wala ni siya meaning. Gawas lang ko ang imong damgo lahos. Pasabot ma'am, kung unsay imong damgo previous mga damgo na tinuod. So mo nay kuyaw pod. Kung mao na tanan mga damgo nimo na tinuod, so posible po imong damgo matinuod pod. So sunod, damgo og dagat si Ma'am Mary Joy. Nakita siya dakong cross sa tunga-tunga sa dagat. So nindot siya ma'am kung tinaw ang dagat, naghulugan siya sa mayang panglawas, hapsay nga panginabuhi o kalinaw sa banay o sa mga silingan. Unya ang cross nga nakita nimo tunga-tunga sa dagat, kini nagpasabot kung magdamgo ikaw sa cross, mawagtang ang imong mga dagkong suliran. So nindot ang damgo basta cross. So mga damgo, mo na hubas yung damgo Ma'am Mary Joy. Yan si Ma'am Denise, nagdamgo siya na masul. Naidaghan kayo siyang isda na nakuha. So nindot ato tanawon diri sa libro ni Professor Swami. Pasul. So, diri ma'am. Kung ikaw nagdamgo nga na masul, dunay mapahibalo kanimo nga ang imong suod nga higala na sakit. Kung ang pasul dunay nakuhang isda, dunay mo tanyag kanimo og trabaho. Ang dalaga nga nagdamgo niini tanyagan sa matuod nga gugma ug kaminyoon. So congrats Ma'am Denise. So nindot ang imong damgo. Og salamat sa mga supporter sa ubad sa damgo sa Facebook ug sa YouTube. Kung nakauyon mo sa ato ang gibuhat kapag panghubad sa mga damgo, pwede nyo i-subscribe ang akong YouTube channel